morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Uy, inyo, today is July 20, 2025. Ay, tato niya na yung mga rawon, mga seafoods, mga bango. Masarap kilo, masarap. 350. 350 yung kilo. Kilo. 116 tinero. 160. Ang lato-lato. 51 po. 51. Adi, 100 ang tahong. 100 ang tahong. Pila pa niyo ilupin? 240 Oy, 240 ang ilupin. Man, amo to magdarag. Basta ilupin. 350. Pwede siya mga kinilaw. Wow. Sutukil. Sutukil. Sugpatula kilaw. Sutukil. Sutukil. Balili. Adim balilin. O tinin naman yan baga. Marahalo naman. Pansugba. 180 ang kilo. 180. Tadi nga mga tilapia. Ano yan naran? Budlis. Budlis. Bro. Aduay. Kumay ka na pa rin. No. Sumakay. Abis ka sumakay. Bis ka sumakay. Iglulupada. 260 yan ang sangkay. Amin to natin yan yung mga raw. Yung panginano natin mga isda ang presyo. Oo, time check mo doy. Alas 8, 20. Oy, kapingaga. Oo. Ay, ginaman mo na. Oy, saan na ulira? Hindi na ko namaya. Oy, pare. Oy, para niyo yung mga order ha, mapakater. Pabuk na lang ka mga daan kay kan pare JR, Osmin niya. Oo. Nakita ito pare. Good morning. Good morning. Magpare kami dito. Oo, pinanganak ko tiyan nang. Ngali kita dili. Manadi man ni karotsi. Karotsi. Oy, adi get na dis guys. Oy. Oy. Oo. Ay, tato niya na yung mga rawon, mga seafoods. Oo. Mga seafoods sila ditatong ko na yung mga rawon niya na makadikita sulod. Pingaga. Ha? Man, mga kundi ni Spider-Man. Mga Spider-Man na, di niyo okay. Mausa din basta Domingo. Yo. Mga kaong kaya. Nakaw-kao na. Oo. Kayo. Ito 2020. Ay, agidawari ko dorong oh. Tuwan. Oh, tag 2020. 2020, 120. Mga kayo okay. Oh, ay hi mami. Oh, the music. Idato niya na ko yung mga round. Kaya nung kuno di ka kuno napagato ko ng mga isdaan basta Domingo. Kay para kuno hiramaki taliwat. Oras iton baga makatira dagat. Gino ka damot music anay mapabubo kita. Mga fruits. Hi vlog. Good morning. Good morning. Mga presko tani din ha. Oo, patigyapon ko ng tindera presko. Char. Uy, may din yung mga sabong. Good morning. Good morning. Ay, anak. Good morning. Good morning. Adi lagi pibata apa ha, mga bulad gidaw. Oo, sabot-sabot la ha. Ang mga presko din ng mga utanon. Nigab din yung sulod. Mga panakot. Ha? Ano pa man di ginuhulat nga da? Paka din na. Mga presko gihapon iton magtirinda. Ha? Mga dagkot area na. Kuan. Pero sibuyas. Music na liwat. Okay. Mga pingaga.
Wala na kita karne yan ha. Wala na kita itong mga isda. Din yung mga panakot Japan din eh. Oh. Morning. Morning. Oy, adi man sapsap, pero kan sapsap. Ate na, sigitan ni Javier. Kita media. Ate na yun. Adi mga bango. Ah. Oh. Tilapia. Inin. Ano pangyari ninin? Ayun kay. Oh. Ano pa yung tawag inin? Goodness. Budlis. Oh, ano yun? Masag. Oh, naloko doon sa kayo. Ano na mo vlog? Kumusta na? Para sa nagpadayon na. Pada yung naghihap. Ano masag? Kaya masag. 350. 350 yung kilo. Mabuhi. Nabuhi pa. Bang, sa pera pang kilo? 240. 350. Ito nyo. Uy, ako. Ay, ito budlis. Butlos, ang ito nyo. Sa pera pang kilo? 116 tiniro. 160. Magtutulo na magbibigay. Magtutula pa, magbibiray pa. Tahong, umala dito, pera din eh. Pasayan. 360. Ayaw, ano naman magkano laki ito? Ang lato-lato. 51 po. 51. Adi, 100 100 ang tahong. 100 ang tahong. Ito karasa. Yellow pin, man. Iya man yellow pin, man. Yellow pin, pera pa. Pera pa ni yellow pin. Oy, 240 ang yellow pin. Man, amo to magdarag. Basta yellow pin. Ang bangos. 260 ang bangos, man. Buntis na, buntis. Uy, karo. Langkoy. O din langkoy. Ano niya? Barila. Barila. Nagpera pa. 140 ang barila. Adi, lawa yan. O diri. 150. Ano yung isda? Rumpi. Ha? Rumpi. Rumpi. Tira pa kilo. 380. Pwede siya mga kinilaw. Wow. Sutokil. Sutokil. Sugpatula kilaw. Sutokil. Sutokil. Rumpi kandado. Oh. Adi. Ano yung ngaran? Lomerlins. Blue Marlin. Siguro. Ha? Balili. Adi yung balilin. O tinin naman yan baga. Marahalo naman. Pansugban. 40 kilo. Mamay kalay ko. Marasan. Marasa. Marasan ko takar mo. Oo, sugban. Ate mo ba? Mali oh. Ayun tilap big hapon. Ha? Sticker may da. Oh, ako ang panalagdanan. Sticker. Tingnan mo sa... Magtatakot ko. Parang takot. Okay. Okay. Magdala lagi ng sticker. Ayan. Dalagang bukid. Dalagang bukid. Adihin. Ang narahan kanin, palad. Oh, tabas. Tabas. Pero pang kilo. 280 ang tabas. 280 ang tabas. Ano pati yung mga presko yun eh, ha? Pera pang kuan. 180 ang kilo. 180. Tadi ng mga tilapia. Naduroy mo na yun. Di pa. Oh. Smith. Man. Logan. Pera, di 600. 600 ha? Main ka pa ha? Pagka din na. Shout out ka na, Tolgay. Oo, Tolgay. Oy.
Ano yan naroon? Budlis kaya po, tagpira pa. 140. 140, ha? Mamay tayo ito. Bangos. Oo. Ito. White Marlin tuna. White Marlin, ito na pa kilo. Tuna, 360 ang tuna, kay 360. May tawad na na mo. Basta ka mag-order. Oo. Oo, wala. Go. Aduray. Kumay ka pa rin. Oo, mga presto pa yun. Mga aduray mo yun. Di pa darod ako. Man. Ano yan naroon? Dalapugan. Dalapugan. Uy. Biska sumakay. Abis ka sumakay. Biska sumakay. Iglolo pada. Oo. Mga dito. Mga dagko ha, mga dagko. Ano nga rin eh? Ulo ito ng budlis, kaya pumalit, puro ulod lang niya karoyan. Budlis. Oo, yung budlis. Tulaon. Tulaon. Adi. Lubas. Ha? Lubas. Lubas. Ilawod. Anong bado ito? Ha? Anong bado? Nakabili na dagat. Ang bado hindi. Lubas ko na to. Lubas. Tutok sa kasi. Ang din hiton kanan. Fish area. Oo, di man o, di pa o. Anong isda? Tuna, klasme. Tuna. Kanan mga rikuhanon. Oh, mandi ko kita klasme. Tigpira pang kilo. 360. Bisan ito 360. mga pobre, kaya kitang kumain. Oo. 360. Yes. Uy, mura sa iton. Bakit pala ito mag-viral at to? Bakit viral? Ano? Eric. Oo. Adi, budlis. Budlis, nilala na kita. Budlis, tilapia, bangos. Kaya pati yung. Ha? Bangos. Tira pang bangos. Tira pang kilo. 250. Oh, budlis. Budlis. Manpadi. Mga subaon. Ano? Tira kilo dila. 340. 340. Pinalaan na. Mamay kala ito. Pwede man na mo sa kilo. Adi lang hindi repeat mga fish section hindi niya. Mama yan ito timang rawon. Kasi Yan kung ang saan kayo aglaw. pupuro siya. Oo. Oo. Sa pag-ilo ko siya sangkay. Kapira pang kilo nila. Ang bangos yan na sangkay. Ah. 260 yan na sangkay. Ha? Basketball ho, niyan. Boxing ho. Basketball ba kagabi? Ori. Baray. Ang ito sangkay ha. Pag pupuro pa siya kami sangkay ha. Oo. Bagsing. Tama na. Oo, ada kuan gap. Oh. Pengaga. Kami din iton fish area. Oh, nakapasyari kita ngani. Amin to nato yan imang rawon. Panginano naton, panginano naton an mga isda ang presyo. Pakadi na kamo ha, pakadi. Oo, tala. Boundary na ako. Malusad na kita. So karon talanay. Amo na. Nakay mo ni mang rawon. Okay ka good. Oo. Tala. So karon talanay. Again, this is being your friend. Alimano Raul. Raul. This is being your friend from another star. Siyempre ako lagi pinupapabilin nga ubos sa sangkay. Ako isang kay Tonyo, tigang dili dapit. May merkado. Good night. Sweet dream. Ama. Chup chup. Okay.